Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, matabay rag mata og ngipon, bay rag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalo sa nagbuhat kaninyo og dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog ni ang imong kamisin, ihatag usab kani ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot mo hulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang pulong sa Dios, ang pulong sa kinabuhi karong adlaw, nagpahinumdum kanato sa paglikay sa buhat sa panimalos or panimaos. Not to take revenge. Tinuod, dili lalim ang mabiktima kitag inhustisya. Dili lalim ning tamakan o yatakan ang atong katungod. Dili lalim ning buhatan sa mga butang nga diin nakapasakit nato, nakapaguba sa atong kinabuhi o ingon man nakadaot sa atong propiedad, sa atong kabtangan o sa atong mga minahal sa kinabuhi. Usa ka nakakisinatian nga sakit palandongon. Pero ngano man kaha nga atong Ginoong Hesukristo nagingon man likay ang pagpanimaos. Ug unsa may naa diha sa panimaos nga angay man din natong likayan o gusto kitang musunod sa dalan sa katarong nga gusto sa Ginoo nga atong pagalaktan. Ang tinguha og buhat sa pagpanimaos una sa tanan, maghatag og kadaot dili lamang sa biktima but apil usab sa nasadaan. Kay kung ang kinabuhi nato sa kalibutan puros na lang panimaos, dili mahunong ang gitawag sa in English pag cycle of violence. Ngano man ang imong gipanimaslan, manimaos na putong iya mga kadugo o kaparentihan, unya mubuhat na pud sila butang nga makaguba sa kinabuhi sa pikas nga kampi. Hangtod nga moabot sa punto nga usa ka pamilya, usa ka liwat na kanang giingon og hutdanay og kaliwat, mapuo ang kaliwat, mapuo ang usa ka pamilya, mapuo ang usa ka komunidad tungod sa panimaos. Mao nga gitudluan kita sa atong Ginoong Hesukristo paglikay sa buhat sa panimaos. Mao nga bisag unsaon ang simbahan dili gayud mulugak sa iyang pagtulun-an nga active non-violence. Nga dili nato baslan og dahas og sa Tagalog pa ang usa ka buhat nga dili maayo og sa kasalaod nga dili maayo. Apan wa ka na magpasabot nga di kita modangop sa gahom sa hustisya. Kung gilugos simbako ang imong anak, di ba ka mo dangop sa balaod? Kung gipatay ang imong bana, di ba ka mo dangop sa gahom sa balaod? Yes, katungod na to na. But dili na to kumkumon ang balaod o dili mahimo nga sa tibuok kinabuhi ang atong pagpuyo nin kalibutan na gamhan sa panimahos. Kay dili ka na ang Kristiyanos nga pagtulunan o dili ka na mo ang gitawag sa Ginoo kanato. Kinsa man mga tawhana ang nakasa nato, kinsa man mga tawhana ang nakaguba sa atong kinabuhi, paningkamot nga di ta makapanimahos. Iampo nato sila ug mudangop kita sa hustisya, sa balaod, ug sa uban pang mga butang nga diin, naghatag kanato og katungod, ug ingon man panalipod. Daygon nato ang Dios, angay nato siya nga pasalamatan.